Unya, pre. Maginahina na nata, pre. Pre, pwede na pre nga. Ang magtiwas tag inom sa balay, pre. Okay na, pre. Ang akong kabalakan, pre, mangitay mo asawa, pre. Pre, ayaw ka blaga asawa na ko, pre. Kaya usaw ko kasing ka, pre, kurog na. O mo ba, pre? Kurog na yung asawa, pre. Pre, muna ilabing tino, pre. Akan asawa na ko, pre, hadlog na nako. Sa ato pa, pre. Ikaw na iliyon sa inyong balay, pre. Muna, pre. Ako may liyon sa amo, pre. Ay, nagkuyog man yung duha. Bubog magayo. Pidot! Pre, abi niyo, pre. Ako liyon sa mua, pre. Ako liyon sa mua. Abi niyo, pre. Ako liyon sa mua, pre. Pre, ako liyon sa mua, pre. Ako liyon sa mua. Pidot! Pidot! No, Pre, di mo asawa, pre. Ha? Asawa? Oh, pre. Tingnan ka. Ikaw liyon sa inyong balay. Nangurugi ka, pre. Pre. Ako lagi liyon sa mua, pre. Uy, abit. Tigri, masaw na ko, pre. Ah, pre.